Ang sambingay ni Jesus nagsintro ni siya sa duha ka klase sa tao nga iyang giatubang niadtong panahon nga dinhi siya sa kalibutan. Una, ang mga tao nga gitawag og piniling katawhan sa Dios nga mao ang mga Hudiyo sakop sa banay sa Israel. Og ang ikaduha mao ang mga pagano, kana mga tao nga gitawag og mga hintil or way mga pagtuo sa usa ka Dios. Nya matud pa ni Jesus sa iyang sambingay, ang mga dinapit or kadtong mga pinili nga katawhan giimbitar nga rin na mo tambong na mo sa kumbira. Ang kumbira mao ang the union of the faithful, ang katilingban sa mga matuuhon. Nga rin na mo, pasabot, pakighiusa na mo. Ningon ang usa, di apamangko diri negosyo, di apamangko diri uma, di apako diri giatiman, mga pasangil ba sa ilang personal nga mga agenda. Di sila makighiusa sa katilingban, nya adto lang sila sa ilang mga personal nga mga tumong. Na pagiuban gihasulan sigurong gisigihag imbitar, ang gaimbitar gipatay, gibato. Lingay mong tupad ina di kahasulan sigihag ingon palit mo slot o palit mo raffle ticket. Di mo hasulan ana. Mantingali ako kay bawa pero basig na abay maminaw sa ako bang humili ba niya. Inig sulti na nakog slot o kaning ni ang raffle ticket o kaning ni ang kulumbari nga atong gibaligya, basig ay naraman na sa cellphone, basig i-change nila ang channel ba, patyo nila ang akong mensahe ni anasad mga ana ba. Usay hasol man kana sigihan kag murabag kana bang iro bitaw or iring anas lawom sa lamisa magsigig kabkab nimo magsigana ba, sig kabkab kay mangayog kaon duga may hapakon ana. Pero mao day na style sa Ginoo, magsigigid siya og imbitar, sigig imbitar sa kumbira, sa kahiusahan. Mao na ang atong simbahan ug ang atong nasod ug ang atong kalibutan musinati gid niya nang gitawag og panagbangi, panag-away. Bisan sa panahon ni Kristo nag-away ang simbahan, ang mga leaders. Hangtod karon mao nay kahimtang panahon ni San Bernardo kining ato rong kaning gi-celebrate nga santos, panahon ni St. Francis of Assisi ug uban pa, sigig yung away ang mga leader sa simbahan. Unya, ang gisugo sa Ginoo nga tighiusa mao ning mga tao nga santos og kinabuhi, mga balaan ba? Mga balaan. Lingay mong tupad ina tighiusa ka. Tighiusa o tigbungkag. Kana bitang libak-libak sa mga pari, tali sa mga pari, tali sa mga madre, tali sa mga organisasyon simbahan, libak-libak ba, labaw na gyud tali sa aning mga politicians. Mao gyud tigbungkag. Nya kanang tig-apil anang mga libak, mga pangdaot anang ilang isig katao, mao sad na sila ang agents of Satan. Tigbungkag. Kana sang muralagwa ba imong baligyaan og raffle ticket, muralagwa indifference, way paki sa katilingban. Naman sa doon sa atong nasod kanang way paki, gilunupan na ta, na perting daghanang basura, purting pinatyanay karon ang mga estudyante, pamatyon sa isig ka estudyante, way paki. Mura lagwa. Anha na lang sad sila mulihok kung usa na sa ilang mahal sa kinabuhi, mao na sa gipatay. Orang ilang balay mao gibahaan. Pero samtang wa sila mabahae, moingon lang, sige lang, alam mo. Gisakitan ka mo aning pagbaha karon sa atong nasod, tibuok nasod kada uwan mo baha, gisakitan mo ana wa.
Oh, naarabay mga senador nga moingon, let us move on. Di na ta magsighisgot anang flood control, let us move on. So pag move on nimo ana nga tibuok nimo dihang lugar pulos na tubig, di ka makahuna-huna sa flood control nga gipangkawat aning ni ang mga buangon kaayo, mga buaya kaayo nga mga kuan ato mga leaders. Mao na ang nahitabo gipamatay sa Ginoo or sa hari ang misalikway o midagmal sa iyang mga sinugo. Kita usahay suguon man kita sa Ginoo no nga para sa kahiusa ako ang sugo nako nga magbaligya ra gyud ko aning mga slots, raffle tickets o kaning kulumbari nato. Ngano man mao man ni ang atong gitawag og point of unity. Sunan ka ana nga ang ato mga kaigsuonan nga naminaw aning akong misa, pila na ni Roy akong subscribers, mga 299,000 sa akong YouTube. Nya naapagid tayo mga gipang reblog nila, reblog siguro abot kinig more than 1 million kada adlaw ang maminaw. Pipila niini mibati sa atong panginahanglan sa makarong umaabot nga ugma sugod na natay sugod ng atong Paris Youth Day. Ingnan ko treasurer di adiri mga 160,000 nga gipangayo nga budget wa na rabatay kwarta pa dir. Nakuha din na malit og slot, pila ra may ni palit og slot gahapon, 56 ra ka slot atong halin gahapon. Nagkinahanglan unta tag mga 10 minos, mga 4,000 ka slots. Ang ato rang halin 56. Ambot og 56 ra bay naminaw nako kagahapon. Inyong paminaw 56 ra. Oy, sobra kayo. Pero unsa may gibati sa uban, kanang wa lang. Wa. Pero congratulations sa nibati na ay pipila nga tuwa sa gawas nasod, na sa US, na sa Canada, na gani na sa Middle East, nga nagpada nato kadawat ko sa GCash, kadawat. So hinaut unta karong adlaw nakabati naman sad mo, mubati unta mo, dili unta indifferent. Nya kung indifferente ka, patyon kas Ginoo, nilingay mong tupad. Ning na musugot kag patyon, ning na okay ra nimong patyon kas Ginoo. Nya dili gani okay, palit dayog slot kay para na magamit nato. Pakighiusa dayon sa panginahanglan sa katilingban kay kani manggong needs mao gid ni ang makapahiusa nato. Kabantay mo kung naay mamatay sa inyong mga kaliwat ba, di ba? Di man gid mo kami wa gid mi reunion sa akong kaliwat in town, wa gid mi ka-reunion sa labi na sa akong kaliwat sa akong papa kani mga ubod ambot kanus kami ani maka-reunion sa among kaliwat. Pero og naay mamatay abot mi. Ako'y magmisa, naa sila na ako mag-abot, walang tanig na ay mamatay. Mayingon lang sa ko, kinsa kay sunod mamatay na to, no? Para kanang iyang kamatayon, mao'y mahimong center of unity. Kabantay mo, basta na ay mamatay, magkahiusa, magkita-kita mo ito mga dugay, na kini mo mga kaliwat nga, wa pa mo magkita. Kinahanglan yung na ay mamatay. Ug unsa man ning kamatayon, mao na gibuhat ni Kristo, namatay siya para magkahiusa ta. Sama anang pagpalit ni mong slot, palit ka og raffle ticket, labaw na gyud mo palit ka aning atong kulumbari. Ana kay dako-dako man gini siya nga matabang. Murag imong gipatay ang imong personal nga gusto. Haron imong himuon ang katilingbanon nga buhat. Nya sa imong pagbuhat niya na mahimo kang center of unity. Muna ang mga santos ilang gipatay ang ilang personal. Gibiyaan nila ang ilang kaugalingon, gibiyaan nila ang ilang pamilya, hastang ila ganing panginabuhi, hastang ilang comfort
and kaning gitawag natog mga pleasures in life. Ilan ang gibiyaan, ilang mga alahas, ilang balay, ilang yuta, ilang dungog, gibiyaan. Ang uban ani nga priso, ang uban gipang martir, samang Lorenzo Ruiz, sama nilang Pedro Calungsod, nibiya ba? Pero nahimo silang center of unity, dili lang sa ilang kaliwat, kung dili sa tanan. Sa dito pa ko sa Guadalupe, simbahan, alagad ko dito, ako'y leader sa Legion of Mary, Curia, dito sa Guadalupe. Ako sa leader sa among mga choirs. Ako mo ay murag tig-organize, coordinator sa tanang choir sa simbahan. Nya, leader po ko aning apil sa ko aning basic Bible seminar, kanang si Simple, murag kami mo ay mga leaders dito panahos eleksyon. Nindot ba ya? Pero nagtrabaho ko ato, nasa ko ato'y pangasawunon nga uyab. Nga ako sa breadwinner sa among pamilya. Okay naman gid to. Pero gitawag man ko sa Ginoong pabiyaon ko dito para musod sa seminaryo. So gibiyaan ako akong uyab, gibiyaan ako ang akong trabaho sa land bank, gibiyaan ako ang akong balay, akong pamilya nga naiduha ka buok paralyzed, akong papa o ang akong maguwang. Biyaan ako among parokya nga lingaw na ta kay kwadto. Pati na kong hilak ato. Pagbiya na ko, hapit ito moabot sa katuig na hapit kada gabi maghilak ko. Nana, gikan mga March 1994 hangtod mga January 1995. Sige hilak-hilak. Ana. Pero sa dihang ako nagyong nakita na mao na gini ang gustos Ginoo, gituman gid nako, ginganlan ko atos uban ako mga kaliwat nabuang naman tingin ni Siano tingali. Gibiyaan man ang daghan kay gracias Ginoo unya. Musud man anang way siguro. Wa may siguro ang pagsud sa seminaryo. Pero karon nga nagbarog na ko sa inyong atubangan. Kamo'y pasultihon, sakto to akong desisyon o sayo? Kay nakapahimos, mamudini. Tinuod ako bisan ako. Kay karon naatiman gyapon ako ang akong pamilya. Sukad pagsud ako seminaryo, wa man gyud mabiyae na ang akong pag-ampo, nya unay mga problema makatabang rapod. Gani nami dagkong problema nasulbad financial, nasulbad tungod kay na ako sa seminaryo, daghan ang maluoy. Pagkakita nila nga wa na ko'y trabaho, nya akong papa hapit na mamatay, mga 2 months after ko ni sulod, daghan sa nitabang. Na ospital na sad akong maguwang, sudguwa sa ospital katong paralyzed, daghan kay mutabang, wa ko'y bayronon. Ospital among kamanghuran, operahan pas kasing-kasing, nyato ako sa seminaryo, dako kay gasto, daghan kay nitabang, tungod kay na ako sa seminaryo. Adi mo to? Lagi. Abi na ko bang, mawa na ning financial karon kay wa na ko'y trabaho. Daghan mo kay nitabang. Alabaw na gyud karon na pari ko. Ang ginahanglan akong mga milyon-milyon para sa parokya, para sa mga katawhan na naigo sa mga kalamidad. Musud sa mga milyon-milyon. Nga naman, kay akong gipatay ang akong personal standards. Muna karon nang imbitar ko ninyo kung gusto gani mo nga makasinati sa gitawag og kumbiras Ginoo, patyan ang inyong budget. Patyan ang inyong budget nya palit mo sa atong slot kaning PSBP. 100 ra gid ni. Kuwangan patag mga naas mga almost 300,000 para sa budget nato sa mga youth karong Biyernes, Sabado o Domingo. Dali ra kay ni. Kamong tanang naminaw nako, palit lang mo 100 usa ka slot.
Sobra man gyud mo sa mga 50,000 ang naminaw. Gakinahanglan na tag 3,000 unta ka slots. Pero inyo nang ihurot ang 50,000, napamantay Camino Festival. Inig ka October 10, ikaduhang Sabado sa Oktubre, ato man sa nang gamiton. 100 ra. Magkahiusa na ta, makasinati na ta og kumbira. Nya, kung gusto mong mutabang sa atong mga projects, napatay mga bayronon aning dulduol pa ni mga ang ato rong naagi na para sa nis mga sobra sa nis mga 3 million. O nagkinahanglan pud ta ani sad og mga siguro pila man na kakuan. Kinahanglan tag mga 30,000 ka mga tickets. Nya, ang palit mo. May duha ra ka book ni tubag. Kanang wa mo tubag, mga patyono na mo sa Ginoo. Pakighiusa. Tagsara ka ticket. Ka simple ana, 300 ra gyud ni tanan. Nya gusto pa gyud mo nindot nga kuan, gawas nga makagamit mo, makapahimos mo, makatabang pa gyud mo simbahan. Ang atong kulumbari, katong sa Sabpilisco. To ani dito sa Liluan. Kada ani unit mapahimuslan ginis 6 ka tao, 6 ka earn sa tumasod. Ug bukog 2. Nya parisan nimo earn, pwede maparisan og 3. So 5 upat ngadto sa 6 gini ka tawo ang makagamit nga makasud ani basta imo ning paliton. May karon kay pre-selling pa. 5,000 ra imong ihatag, nya pwede na nimo isettle ang amount. 70,000 ba imong kwaon, 80,000 ba, 90,000. Nya makatabang sa katilingban. Ingka, di man ko mo gamit anak pader, kay layo mang amo. Naamang ganin ni palit os California, nya nagpuyo to ara sa Mindanao, unsa may iyang tumong, makatabang simbahan. Nya ato ra sa nang ibaligya, inig kahuman na sa atong building, kaya naamang mo palit ani later, kamong nipalit karon sa pre-selling period, dako na kayo nag-increase sa inyong, murag mohoglag puhunan ba? Nya, kung gusto sad mo nga dili mo negosyo, o pila sa ginansya, i-donate lang sa balik sa simbahan. Or nga to sa inyong mga silingan nga naigubaon og balay, naiway ikatambal. In short, gihimo ni natong project para gyapon is kahiusahan sa atong katilingban. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Na aron dili tapat yon, paliton taning 3. Na ba? Aron dili tapat yon sa Ginoo, paliton taning 3. Kay magsigi lang tagtigong sa kwarta, mapatay ang inyong kalinaw, kay manag-away na mo, sige mo paningil anang utang, sige mo pantigom anang inyong mga butang, sige kag pangasaba sa inyong mga kaubas balay. Way kapuslanan, mga matay ta nga dili malangit. May nang mamatay ta sama ni San Bernardo padong sa langit. Ato sa nang ipangandoy sa atong mga leader sa atong nasod karon. Makighiusa unta sila sa usag-usa, labi na gyud sa mga gibahaan karon, labi na gyud sa nag-antos karon. Ang ato untang mga leaders dili unta magsigi lang sa ilang personal agenda, labi na gyud ang ilang pangwarta, kanang pagkupot anang ilang gahom. Ang Ginoo mo patay ninyo, dili mo pasayloon sa Ginoo. Pero doon natay pagbago, transformation, di sadta hikawan sa Ginoo. Matod pas Ginoo diri sa unang pagbasa, ipakita nako ninyo, bag-oho nako ang inyong kinabuhi. Matod pas tubag sa Salmo, bubuan ta mo og limpyo kayong tubig. Ang Ginoo mohimo ana. Ang ato ra gyud ang pagbiya sa atong personal nga gusto nya mosunod tas imbitasyon sa Ginoo, labi na gyud sa katilingbanong kalihukan o kaayuhan.